Ang unang pagbasa sa ato karong mga pagbasa, naghisgot sa pagkamasupilon sa mga Israelita. Kining mga Israelita, mauni ang pinangga nga katawhan sa Dios. Gitawag niyag pinili nga katawhan. Pero sa dihang gasigi sila supak-supak, matod pa diri gahi na kay mga ulo, bisag unsaog tambag, bugal-bugalan lang ang nagtambag, hasta ang pulong sa Ginoo bugal-bugalan lang, gisilutan sila. Unsa may silot, gipabuntog sila sa ilang kaaway ang Babylonia, unya mga 70 sila katuig nga naulipon sa Babylonia. Lingay mong tupad. Yung nadi ka masinupakon sa Ginoo. Di ba? Ngutan kanang wa mulingi mga masinupakon. Onya, unsa may resulta ug mosupak ta, silutan dayon ta. Ngano man kay kini manggong Ginoo mauni ang nagbuhat nato. Siya sad ang nahigugma nato. Siya ang nag-atiman nato. Nya mosupak ka, mo alkontra ka sa nahigugma nimo, sa nagbuhat nimo, sa nag-atiman nimo, asa man kapadong adto siyang kontra. Kinsa man ang Ginoo, gitawag siyag kahayag. Unyag mobiya kas kahayag, asa man kapadong adtos kangit-ngit. Ug mao nay silot nimo matud pang Kristo, di man ko musilot ninyo. I will not condemn you. I will not punish you here on earth. But your decision to go against my commandment is your punishment. Nga naman, mapunta kas kangit-ngit. Nya ang kangit-ngit, naghatag og daghang kabalaka, kahadlok og disgrasya. Sige, suway drive ka ng way suga imong sakyanan. Nya, wa gi suga ang palibot sa daan nga imong gisakyan, aw giagian niya tuakas ibabaw sa bungtod nga galiko-liko ang daan niya, purtig yung ngit-ngita, wa pagisuga ang imong sakyanan. Asa ka kapadong? Og mudagan gyud ka, maunay silot nimo, mahog gyud ka sa pangpang. Pero inigsidlak sa tanang kahayag, hayag sa imong suga, kita na nimo ang kamatuoran. Unsa may kamatuoran? Na kani pangpang, kani likuan, liko ko dire. Pero magpuyo ta kontras Ginoo, ang atong puy-an mao ang kinabuhi sa pagpamakak. Asa man na padong ang mga bakakon? Adtos kalaglagan. Sige, lingay mong tupad ikaduha. Ang di mo lingi bakakon, gina. Lingian. Ingna musta man ka tinuod ng imong kilay. Ingna kono, nawa ka mamakak ana imong kilay. Nya mo bawo sa na siya nimo yan. Kanang imong buhok wa ka mamakak ana. Mao jud ka nay color ana. Oy, daghan kay nato nagtago sa pamakak, ang buhok binakak, ang kilay binakak, hastang colors naong bakak na. Lagom guna siyag naong god. Iya lang gipaputi. Ang tanawang dughan, di ba? Itom-itom. Sabi, giapil magpaputi nga ripadir. Di na kaikyas, tanawang bagtak itom. Ilhan mo na ni mong puti ginasiyag naong, kaya hasta bagtak puti maginayang kompleksyon, no? Hasta nga di bukton, tanawa, di ba? Nagkabang ang bukton o ang bagtak. Mga buangon. Na mga niuban din mga bakakon kayo, sweet pakaistanan, inagbayay pa. Ana, murag yung husband and wife, igtanaw din nimo, pulos day laki. Inigtanaw din nimo, pulos day babae. Usahay sa noon, masuya sa ko na ko, lupig mang pari, o may giagbayan sila naaman. Ana sa uban din mga bakakon kayo, sweet kayo, magpabunyag pas ilang anak, nindot pa kay dekorasyon ang kanang ilang anak, nindot kay ko niya, nindot pa kay partihanan, dako kay gasto, dako kay gastos ilang bunyag pa lang kay, kuan ko noon, sana, christening, sa akong anak, daghang kay picture, napay video, special gyud ang kaning bunyag, ang mga hastang mga kaning, sana, mga ninong-ninang, nindot kay gipang sulob, na nag-ana diri ang gisulob, na anak din hirakotob, ana, pari isa, galaway sa,
Nya, mga kandila, daghang kayo. Dako kay sila gasto. Pero inigsusi nimo, kinasal mo, way kasal, nagpuyo-puyo ra, nagtinukhangay ra. Na kung ano man mo magpakasal, dili pa mi ready. Mga bakakon, dalagag ulitaw, minyo og binuhatan. Silot na ninyo, mga bakakon mong dagko. Karon, sa may gihimos Ginoo, for God so loved the world, He gave us His only Son. Unsa may gihibuhat sa Ginoo, iyatang gipakitaan unsaon paghigugma ang kalibutan. Sige, ikatulong lingi be. Lingi agad ha, kablita yung tupad, kablita. Ing nahigugma ka sa atong kalibutan, nahigugma ka sa atong kalibutan. Nyag di ka kamao ana sa Binisaya ing do you love our Mother Earth? Oy, ang kalibutan ra ba kuno karon nagantos na sa global warming. Kay ngano man naguba ng atong ozone layer tungod aning mga tao nga way Ginoo, ang gihimong Ginoo ang kwarta, siging bulhot aning mga aso, kaning mga pollution karos tibuok kalibutan, purting pollution tungod aning mga tao nga nangwartag baayo, bahala nag mga daot na ning atong ecology. Nya mga inconsistent ra ba kay tas tanan, no? Dahil tag ingon-ingon, kanang kahoy ayaw ginagputla. So bisag naa sa national highway, provincial highway, nya ang kahoy ni encroach na og mga kay nag road widening lagi kunuta, ni encroach nag tag 2 meters, tag 3 meters, apil na ng sanga nga nag-ana, nga di kasud ang mga tagas-tagas nga sakyanan, di gyud putlon kay ngano man against kuno sa ecology. Pero iniglingi na to, bungkag ang bukid diri, bungkag ang bukid dito, dagko kayong subdivisions, kipanghimo na nga wagtang ang tanang mga kahoy, mga fruit trees, mga akasya na nga wagtang na tanang giilisan ang mga building, gyoy ni reklamo. Pero putla ng kahoy nga daghan na kayong motor na sabod, daghan na kayong sakyanan na nga balintong tungod kay nasabod ana, wa ra babutangi og reflectorized nga light. Ang resulta, gyud putla kay makadaot kunos ecology. Inconsistency. Hilom lagi mo. Muna'y silot nato. Pero ang labaw sa tanan, mianhi si Kristo aron pagpaambit og gugma. Love. Because love saves. Way laing makaluwas nato, gugma ra gyud. Nage, kalimang lingi. Ing na imong tupad. Ing na, do you really love me? Sige na. Ato lang ining lesson, kaya mura mag-nindot-nindot paminaon. Pero og ato ginang binisayon, mas lindot o kahulugan. Imo ba kong gihigugma sa tinuoray? Sige. Anong wa na mamumanglingi diha? Kay ang atong gugma manggod, unsa man ning gugmang tinuod, sama sa gugma ni Kristo, nagpakamatay para sa iyang gihigugma. Ang atong gugma, anda magpakamatay para sa atong kaugalingon, dili muhalad sa kaugalingon para sa iyang gihigugma, para sa uban. Ang gugma gani mga igsoon, para na gani sa kaugalingon, siluta na tadiha. Ang gugma gani imong gamiton para sa uban, kana mo'y saktong gugma. Kana bang moingon kaniya, sugod karon, pakamatyan tika. Ana. No? Mo na ingos Kristo, iisa ko sa langit, mo sa yuta, nakuan, nalansang sa cross, mo na iyang gugma, mo na makaluwas. Kinsang asawaha dinhi, nga andam, ilansang sa cross para maluwas iyang bana. Tasa ngamot. Gina. Unsa man di mo mga asawaha mo?
Di mo musugot si Kristo gani nga dili gid ta mga makasasala kay ta matud pa sa ikaduhang pagbasa, mga patay ta sa sala, iya mangitang gitagaag kinabuhi, pinaagis iyang pagpakamatay, iya mangitang giandaman og langit bisag wap ata mga buhi, mga makasasala pa kay ta. Kamo mga asawa, sige mo promise na inyong bana for better or for worse, di mo magpalansang para maluwas sila. Alala, ari na lang tas mga bana kay tanaw nako murag ang bana gyud mga buutan. Sige, kinsa dinhing mga banaha nga andam ilansang sa cross para lang maluwas ilang asawa. Ta sa kamot. Naayo nga duha ka buok pero dali kayong gibira no. Nga dayon. Ambot di ba kang asawa gabira ato no? Sige, kanina lang mga ginikanan. Kinsa ninyo dinhi ang andam yung ilansang sa cross para lang maluwas inyong anak. Tas kamot. Buutan kay ni mga ginikanan. Sa ato pa, kamong niisas kamot karon, din agid mo mangusi sa inyong anak. Din amo mga saba sa inyong anak. Din amo magyaw-yaw sa inyong anak. Labaw sa tanan, dili na mo manugo sa inyong mga anak. Kay andam na mong magpakamatay para nila. Di ba? Wow, na sakto. Makaluwas na o makatiwas? Makaluwas. Muna ang sugo ni Kristo, pulos-pulos gini makaluwas. Tanawa, tagaata mong sampol. Ingos Kristo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kana, makaluwas gina. Labi na mga utangan, dili na sila magsaag-saag og dagan. Likay ana mga maningilay. Nya, kamo sang nanghatag, kamo sang nagpahuwam nga dili mo maningil og bayad, unsa may mahitabo ninyo? Niingon sad si Kristo, kung unsay inyong gihatag, nya wa mo hatagi in return, ang akong amahan nga nagtan-aw ni anang inyong gibuhat, mubaos ninyo og gatusan kapilo sa inyong gihatag. Sa ato pag nagpahuwam kag 10,000, wa ka bayari, i-times nag 100 sa amahan. Unsa pila may imong madawat? Ang imong 10,000 ba nga wa bayari, pila may ihatag sa Dios amahan nimo? Times 100. Pila naman? Di mo kamo mo kwenta? 1 million. Nya minusi sa imong 10,000 nga puhunan. Pilay imong ginansya? 990. Pangita mong negosyo din is kalibutan nga mo ginansya ang imong 10,000 og 990,000. Only the business of God, the business of love. Mo nakita dinhi ang atong business, love. Sige taghatag, sige hatag. Karon gani usas atong gihatagan kaning mga balay nga atong gihimo. Nangandoy ko, sugod atong November 24, nga makahimo ta og 60 ka balay, kay 60 naman ko atong last year. Karon niabot nag 63 ka balay ang atong nahimo. Di ba? Pakpak. Kaning kadaghanan aning mga balay nga atong gipanghimo, wa gini kailang padersyano. Wa sa ni sila kailang Ginoo. Ang kasagaran ani. Kay nga naman, bisis panginabuhi, ilang balay tarpulin, ilang balay trapal ang gibutang, hapit way kaon, gubaon kay balay, way klarong higdaanan. Nya ato dayong gihimuag balay. Karon musimba na in town, bisag way kaon. Ato sang panagaag bugas, no? Sige, atong tan-awon ang ika-61, 62 og 63 nga nahimo just this week. Atong tan-awon naa ba? O kani ika-61 ni siya, mo na ilang balay before nya karon, mo na ilang balay. Bati lang yapon pero dadahan. lahi atong usa kay ura tong busloton kayo. Ika-62 mao na siya ang before lang balay nya pag after mao na arang-arag jutay napay halublaks sikata. Ika-63
Oh, mo na ilang balay. Murag ad sa kanang kuan bitaw, kanang trap sa Milo, no? Pag after, di ba? Hawa mo malipay. Ato pakpakan kanindot ana. Tungod na ninyo nga namalit sa atong sitiyo katong Christ Transforming Union. Napatay balanse, tingali makahimo patag 10 na po kabalay. So moabot pa na siya mga 73 ka houses o ngadto bakas 80. So salamat kay ninyo. Og kining tanan, kamong tanan nga nipalit ani apil na ning ato mga slots karon, I will assure you, labi nagdigin mo mangandoy og baos, God will give you 100-fold blessings. Tinuod gyud na. Ay mog duda ana. Ang una anang 100-fold ang inyong kalinaw o kalipay. Dili matapos ang inyong kalinaw o kalipay. Nay nagsigig palit na tog slot, nagbuwag og ang iyang bana for 15 years man siguro. Nya ang bana mao nagsigig palit og slot. Din amang gid siya tagdon siyang asawa kay nakapangabit sa lagi siya. Karon sa sige niya yung paningkamot nga mausa ilang pamilya, sige siya palit og slot. Niabot siya kunong time nga giaway siya sa iyang kabit. Portig kunong sukuas kabit nga hapit na lang siya patyon, motong ni biya siya sa iyang kabit og naingon siya din agyog ko mga bit animal ning kabita ni. Na sige na lang siya palit og slot. Ni text siya sa iyang asawa, why reply? Sige siya padala og text ngadto sa iyang mga anak, why mo reply? Ana, sige lagi siya palit og slot. Hangtod yun nga iya lang nahibaw-an nga ang iya ding asawa sad gasigi sag paminaw sa akong humili. Nga iya ding giadto ko no, porting sukua, iya ding giingnan, sige biya sa kong paminaw ang padersyano. Ingon sa siya, minaw day kang pistiha ka? Siya, murag sa una, angayan yung ko ni mong anlog pisti o yawa o inatay. Pero karon bisag unsa pay imong ihingana ko, nakasabot naman yung ko ingos padersyano, ampo, alagad og antos man. Nagampo na ko ron, gusto ta kong moalagad sa tong pamilya, pero dili ko nimo dawaton, magantos lang kog huwat. Niingon ko nung asawa, hala, suway ko nagpakita og tinuod ba na puyo dirig mga 3 ka adlaw. Ana, diha lang kas gawas ha, diha ka maghigda. Ana, waig saka diri taas 3 ka adlaw ikay tig limpyo des gawas. Ana kuno tiguna-guna dito ana. Iyang gibuhat. Pag duha kuno ka adlaw, nakasaka dagyog kuno siya oy and they live happily ever after. Ay ning buhay. O mao na siya ang gisaad nga kaluwasan, ang kasakit mahimong kalipay basta mubalik ta ni Kristo, mubalik tas kahayag, mubalik tas kamatuoran, dili sa kinabuhi yawanon. Manindog na ta mga buutan. Atong ipadayag ang atong pagtuo.